na si lolo nimo. Nagfollow up sa mga pulis. Magpatuwat ng gudta kung matawag ng kidnapper. Kusog banggod kaayo ang kulpa sa akong dughan pula. Nabalaka na kaayo ko sa akong anak. Kinsa man ko'y dili mabalaka, Yads. Kitang tanan, pareho ra gibati. Pulos ta na balaka. Uy, bangun! Bangun! Nagkadlaw na ang pangita ni Cristel. Dali, tabangin ko, pangita. Bangun! Dali, bangun na! Isip kita taak kita. Hangko kita. Uy. Tarong nga ng baba ni mo, ha? Takag buka ng baba ni mo. Sige na, pagilo. Oh, hello. Halo? Inggoy. Dong Ramil. Oh, ako ni Dong. Sinuminggoy ni mo. Dong, uli taon Dong. Dias day Cristel Dong. Gihato diri taon nagkailan ninyo. Ano ba? Nakitaan ko no Dong nga naglakaw sa daan. Luya kayo, nakuyapan Dong. Sige, Inggoy. Muanhan namin karon na yun, mana ko. Uli taon nga rin Dong. Tuag yatiman ni Yaya ising ni mo to as kwarto Dong. Uli taon Dong Ramil. Uli taon dayon Dong. Sige, salamat. Sige na, Pulin! Bangun na diya! Pangat to na ta! Dali anak mo, pinalit ni Cristel! Sige na, dali ang lirugi mo! Dali diya! Gaya mo eh! Ulit! Baby, naya ko! Oy!
nga palit atong kasabutan santi. Kung dili nimo malukat sa gitagal na panahon, imbaguhon ko na imong yuta. Dili ko mapirma, sir. Dili ko mapirma. Mupirma ko, pabuton ko ni. Sir, ayaw. Maluoy ka. Pres pirmahe! Ayaw. Dili. Dili ko mapirma, sir. Dili. Dili! Ginoo! Diyos ko, salamat. Kamusta na ko. Nagbunga ako pagbinutan sa sword sa Bilibid prisons. Salamat nga usa ko sa napili sa presidente nga matagan ko nito ikaw parol. Salamat kayo. Surpresahon ko sila sa Cebu. Dili ko magbabaw nila. Salamat kita kayo, Lord. Salamat. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gianto